Madyong gabi na tong tanan. So for today's video, magluto tawag iskabitsing isda. So sa dili pa ta magluto, so atong unahon sa pagpalimpyo ang mga lamas, no. So naatay sili diri nga tag-as. So tawag na mo diri sa Lipi is siling kaguko. And then naatay sibuyas nga bombay, ahos o luya. So nalimta na mo diri pag apil ang carrots kay ninot man jud na naay carrots. So saon man nga budget man pud ta. So mo na nga walay carrots. So atong unahon ang pagpanglimpyo sa mga lamas. Kuno siya ang luya. Then kaning sibuyas guys nga bombay katunga ra ni kay mahal ka yung sibuyas. So, pagpalit ng sibuyas sa 10 pesos ni kay arang-arang na lang po ning sibuyas sa kay barato na ang presyo. Diya mao ni nga nagtadtad na ko og sibuyas, kitadtad po na ang sili nga tag-as. Unja gisunod po ni nako ning ahos. Ipino-pino ni ng ahos. Unja pagkatataod ani hapon gisunod ang luya. So muna guys nga dapat mag iwa ta og sibuyas bombay og ahos ato siya gagmadyon kay para lami ka jud kan nagmaluto na ang atong iskabitsi nga isda. So muna nga kaning luya wala ko nagpalit dani kay dinala man gud sa Bohol. So ato ni nila mama dinala na kay manala makabudget pud ta og makatipid pud ta og gamay sa ato ang mga lamas-lamas ag natay lutoon. So mani guys magsugod na ta og luto. So nagtak-ang ko og kalaha. So ang gigamit na ko aning kalaha kato ning mo lutaw ra ang ini butang matika. So mo ni guna na to gisa ang ahos. Anja asunda na to og sibuyas bombay. So mo na ato sa pa-brown kay para lami kaadyo og humot kaadyo nga to ang niluto. Anja asenda na to og luya. Pa-brown gapon nato ang luya kay para lami jama. Pagkataod-taod na to ana atong karo-karawon gihapon. So mo na guys, huwaton sa nato nga brown ang colors nato ang mga lamas. Ang atong isunod ang ato ang sili nga atsal. Atsal lang tawag ani guys, nalimot pang koy. Ang sala gini daghan mo kitang kalingwahi kasi nga hinumduman oy na istorya na ning atong kinabuhi. Unsa mo na di na to kalimtang nato ang UFC nga ketchup. So gamay lang siya nga ketchup guys katong pouch. Anja kuro-kurawon gapon na nato kay para masagol jud pag-adyo sa ato ang mga lamas. Anja tataod ana kaya na brown naman dyan ng mga lamas atong kurawon. Anja pagkataod-taod anak guys tataw na guys atong butangan og tunga sa tasa nga tubig kay para mo dagan-dagan pod ang sabaw sa ato ang iskabitsi. Mo na nga wato na tayo nga bukal na timplahan na to siya guys og asin nga usa ka kutsarita. Anja sundan nato og magic sarap pod usa pod ka kutsarita. Anja karakorawon lang nato hantod nga mubukal siya og masagol jud siya. Anja mo nagibabuan na og suka nga dato puti or pwede sa mo gamit og silver swan. So ang pagbutang ninyo ani sa suka guys gamay lang ita sa tansyalan ninyo ha kay lahi-lahi mo ta sa pagluto. Anja usa ka kutsarita pod nga white sugar kay para balance nato ang ato ang pagluto sa ato ang iskabitsi. So mo na nibukal na siya guys. Sweet and sour fish ni natong lutoon ha. So kani siya nga isda guys barilis ni sa lami kadyo ni kay dagto kadyo ni isda anja kaprito na ko ni daan. So usa mo magluto iskabitsi guys magprito jud mo una og isda kay para di mo mahalangan. So mo nagipanglunod na og tasa-tagsa ang isda nga ako ang giprito na. So kuraw-kurawon lang nato kay para mahalo tanan og mabalance pud ang lasa dito sa isda. Para motuhop kaadyo ang lasa sa isda. So mo na siya guys bisan og wala na siya carrots pero pag human di ana sa pagluto guys lami jud siya kaadyo. So ayaw mo kalimot guys og subscribe sa akong channel MJ Boholana Vlogs. So mo na siya nga nibukal na. Kurawon gapon nato siyang balik ug ato na siyang ibalhin sa dakong sudlanan. And that's all for today's video and God bless.
manihapon tanin yung tanan guys, kagi panggutom na dyan may aning orasa kay alas 7:30 na ni sa gabi mo na nag dali-dali gadyo kog luto. So mga on tanin dyan guys.